Sa akong nadumduman, kini nga mao nga programa nataw na kini sa panahon pa nga nangalagad ang atong halangdong gobernador isip mayor sa lungsod sa Tacloban. Mao kani ang programa nga alang kanako tinuod ng programa o ang presensya sa katawan ni ining kabuntagon nagpamatuod lamang sa kauhaw sa lungsuranon sa tinuod nga serbisyo nga gihatag na ni Governor Bambi lamang sa diyang napili siya isip kongresista sa ikaduwang distrito, isip amahan sa probinsya sa Misamis Oriental, naglapad pakayo kining maong serbisyo nga gitunol niya ngadto sa katawan. Nining kabuntagon nakita ko ang kalipay, ang kamingaw, ang kahingawa sa lungsuran. Kalipay nga mibalik na ang tinuod nga serbisyo nga walay sa pagpili sa bulok sa politika.